Magpuyog ng tatlo, mas epektibo, kaya dapat subukan nyo. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kinabawan City, 105.7. Oras sa Pilipinas. 3 minutos o manmirabaheng alas 5 sa buntag. Time checks brought to you by Ally Resort and Hotel. Your home away from home. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita. Talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mang-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig siglap sa aplausa, sayo sa kabuntagan. Masugunta ang kantao, maning kalibutan. Dayan-daya na sa nahigmata nga kalanggaman nga nanagawi ning kabukiran. Ugo patulong sa pagsalog sa kahapon, ug sa dughan nga walay naglaylay, kasing-kasing nga way nagsaplay. Sama ka na ko nga sinalikway ay magamahal. O sa kamayong bunda, ganin yung tanan. Layon ka mo, nga sa inyong tulumanon ang Tinig ng Bayan ng News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kumusta mga higala? Karong adlang Biyernes. Bisa 20 ng buwan sa Agosto, tuig 2021. O sa kamalipayong adlaw sa tanang mag-celebrate sa ilang adlong natawahan karong adlaw. O kining anniversary pod para sa ilang relasyon. Mayong bundag ninyo ha, happy celebrations kaninyo. O sa kamayong bundag sa atong tanang kahigalaan karon. Loko ba kapubudan sa atong mga kahigalaang mga mag-uma, mga mamumo, mga tendero-sinderos, garog mga mamamalit sa lain-laing mga merkado publiko. O sa kamayong bundag ninyo, samtang sa atong mga kahigalaang karong gahigda pa, samtang gaon na ang radio din sa gawas ha. O bugtaw na ha, bango na din ha, aron na sayo ka nga makapanilihig din ha sa inyong natarandong takna ha. Pero o niya na, kingit-ngit pa man ron. Kina si Dini 43 sa Jan Andro Tabo kung maguban kita gikan alas 5 hangtod alas 6 sa karong bundag. Sa pagyagyag kaninyo ninyo mga taho nga angay ninyong masayaran karong bundag ha. Apan na una ka na ha, usa ka pagtamyo dahil sa itong mga kigilaan din hang dapita sa may makilala ha. Kay Don na Balakanan oy. Kaya na nagapaminaw ko na agi ang pamilya din hang dapita sa may Luna Norte. Mayang bundag ninyo. O kay Erwin Goodmalin, no? Pamilya nila sa Goodmalin family. Mayang bundag din na sa may barangay New Bulatukan. Alas 5:08 na ang atong oras. Mayang bundag din kay Ate Virginia. Di na sa may munisipyo sa Mlang. Kumusta ka nga munisipyo sa Mlang, rung mga takna? Medyo taas-taas na ba ang kaso po din na sa may Mlang, no? Segunda po din sa Dakbayan sa Kinabawan. Oras sa Pilipinas, 8 minutos na human milabay ng alas 5 sa bundag. Headline. Sa atong mga headlines sa karong bundag, atang hindi yung mga detalye ining atong mga balitang lokal. Headline. Bagong hepe sa makilala PNP nga pinili sa mayor ni Pungko na. Headline. Illegally cutlag sa nababagan sa Kabulisan, didtos munisipyos magpet. Headline. Samtang grupo sa mga bookkeepers sa dinis Dakbayan sa Kinapawan nakadawat og bagong laptop og printer gikan sa LGU Kinapawan. Headline. Sa atong balitang probinsyal at ang ninyong mga detalye. Headline. Upat ka BIFF amitahan sa 92nd Infantry Battalion sa Dato Hofer Ampatuan sa probinsyas Maguindanao. Headline. Samtang dito sa probinsyas Sultan Kudarat. Headline. Usa patay, usa angol sa riot sa mga construction workers sa ginatindog nga municipal hall sa munisipyos Lambayong. Headline. Naunsa nang giunay naman noon ng mga tawhana, no? Headline. Samtang sa atong balitang nasunod, headline. Aktibong kaso sa COVID-19 sa nasod ni Saka na sa 111,000 active cases ka to, ha?
samtang Okta Research dako ang panglantaw nga mamahimo nga maayo ang Pasko nga naghulat sa mga Filipino. Oo, kana po ya handom gyud in tawo nato nga unta panahon sa Disyembre, panahon sa pagsugat sa bagong tuig usab, celebration sa Pasko, maayo na ang atong kahimtang. Punhod na ang pandemya. Samtang sa atong balitang international, Israel, gipalawig pa ang pagpanghatag sa booster shot sa nagpunoigon 40 anyo sa pataas o mga magtutudlo. Samtang Pakistan, nagbutang o babag sa border sa Afghanistan. At least naniguro po ang Pakistan, okay, sikbit naman na sila. Ara sa Pilipinas, alas 5:10 sa atong pagbalik, mga detalye ini, human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Himsog kaayo ang Papa ni Lorena Kunanan nga si Felipe, taga Matutungan, Santa Cruz, Davao del Sur. Tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ug kadunay pod nagapanghapla sa Yaki Liniment Oil. Kanang maintain niya sa blood niya ba? Ang Yaki Oil, Yaki Capsule, naplas niya taga gabi bago siya matulog. Okay na kay kuya, bisa tiguwang na sa ilang gyapon. Yan ang Yaki Herbal Capsule ug Yaki Liniment Oil. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit ka na sa mga butika. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiyaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos di ako inaantok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Nakatabang ang pagtumar sa Bilunga Gold Herbal Capsule ni Freda Dagatan, taga Davao City, kay ni-normalize ang iyang menstruation. Ang inainom gano'n nyo? Bilunga Gold. Anong nagatumar mo ang Bilunga Gold, ma'am? Ako'y kuan, mayoma. So far sa akong observation is kanang nag-regular na din ako ang menstruation. Mao ka na ang Bilunga Gold Herbal Capsule. Mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ora sa Pilipinas, sa 12 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Sa mga detalye sa atong mga balitang international karong buntag. O sa kamayong buntag ay kay Myla Laranjo dinha sa Maya Barangay Hinatilan ning Dakbayan sa Kidapawan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Una tudling sa atong mga balitang international karong buntag. Ipalawig ba karon sa nasod Israel ang paghatag sa booster shots o ikatulong dose sa COVID-19 na vaccine nganha sa mga individual nga ilang mga ginsakpan na didtong dabida? Laki ba na karon ang nagpanuigon 40 anyos pataas o mga magtutudlo ang mahatagan sa booster shots sa Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine? Naglaom ang Health Minister sa nasampit nga nasod nga sa maong pamaagi mabatukan gayud nila ang pagtaas karon sa kaso sa Delta variant dito sa ilang nasod. Ang nasampit nga pagpalawig sa booster eligibility nakabase usab sa rekomendasyon sa Health Ministry experts. Human gi-announce na usab sa US ang pagbaton sa booster shots sa daghang mga residente dito nga dapita. Gawas matud pa sa Israel, ginaplano na sa Canada, France ug Germany ang pagbaton gyapon ug pagpatuma na sa pagpanghatag og booster shots alang sa ilang mga ginsakpan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:13 ang atong oras, dugang tudling sa atong mga taho karong buntag. Ugot karong ginatutukan sa Islamic scholars sa tibuok kalibutan ang ipatuman nga Sharia law dito sa nasod Afghanistan. Matod kang attorney Habas Kamendan, ang chairman sa Bangsamoro Mindanao People's Peace Movement. Human gini nga nakubkob sa Taliban fighters ang nasod Afghanistan. Sigo ni Kamendan nga kung ugaling ang sistema sa ISIS sa on high extremist ang ipatuman. Layo matod bagini sa Islamic law nga ginasunod sa lain-laing mga nasod sama na lamang sa Saudi Arabia, Libya, Syria o Iran. Sa
Ayon matud ba ang Islamic countries nga ang Taliban ang nagikan sa Al-Qaeda ni Osama bin Laden oga nahimong ISIS nga anausab nagpaluyo sa mga madugong krimen. Ilang bigit ni gipadayag ni Kamindan nga nasayang matud pa ang pagtabang sa Amerika sud sa duha ka dekada nga kampanya kontra terorismo didtong dapita tungod nga nakubkub na karon. Oga sila na karon ang gamhana na dito sa nasod Afghanistan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Sa laing bahin ang silingan karon na nga nasod sa Afghanistan, ang Pakistan ang nagbutang nakarog barikada nga na sa ilang border. Kini aron mapungan kuno ang paglawig o kini nga pagtabok sa mga Afghans nga milalin sa ilang mga nasod. Oh, abi kog ang giabantayan ini katong pagsuod sa mga armado. Kaduman po dahil nga mga kuan na kining sibilyan, no? Nga mulukso na din ha sa Pikas nasod tungod sa kahadlok kay Taliban na ang naghawid sa ilang gobyerno ditong dapita. Ginatugtan na lamang makatabok ang nagdala sa ilang mga paninda o ingon mga negosyante o nagdala sa mga pertinenteng dokumento. Sa normal nga panahon, anaahangtod 7,000 kan mga tao ang gabiyahe sa duha ka mga nasod. Apan sa karon, anaa na lamang sa 50. Gili kayan matod pa sa Pakistan nga adunay spillover sa kagubot dito sa Afghanistan. Gigan matod pa nga gisakop sa Taliban ng Afghanistan na daghang mga katawhan didong dapita ang gusto ng mulalin tungod sa bagong gobyerno o gitakdang mga bagong pulisiyang ipatuman sa nasampit nga grupo. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:16 ang atong oras samtang sa laing bahin dugang tudling sa atong taho karong buntag, ha? Ana sa tulo ka tawo ang namatay upat usab ang padayon pang ginapangita human nga dipagan kining landslide dito sa nasod Malaysia. Nahulog sa dakong siak nga bato o nangahulog ang dagkong siak nga mga bato o gabagang lapok ang may baha nganha sa mga kabalayan ingon man mga propiedad dito sa Mount Jerai. Ana sa 40 ka tawo usab ang gipanglalin tungod sa nasambit nga insidente. Ginatudlong hinungdan sa flash flood mao ang tanamak kuno nga illegal logging og pagmina didto sa ilang lugar. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas sa alas 5:17 na sa buntag samtang ulahing tudling sa atong balitang international karong buntag. Gikan sila una karon sa US Embassy ang non-immigrant visa interviews hangtod Setyembre 30 tungod sa pagsirit sa kaso sa COVID-19. Sigun sa Embahada sa Amerika dinhi sa nasod Pilipinas nga laki pa sa mga kansilado ang mga appointment alang sa B1 o business visas o B2 category nga tourist visas. Ihataga gadood ni US o sa US Embassy nga gikinahanglan nga mag-amping hilabi na nga padayon karon ang pataas sa COVID-19. Ipadayaga sa US Embassy nga pwedeng ipareschedule na lamang ang mga canceled interviews gamit ang ilang link nganha sa online website. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, 18 minutos na human milabay ng alas 5 sa buntag. Kadto ang langkob sa atong mga balitang international sa atong pagbalik. Mga balitang nasunod atong ihatag ganinyo. Human lamang ining pibila sa atong mga pahinumdom. Talakayang pangsakahan. Tinig ng bayan. May buntag sir, ako dahil si Buy Negro, taga matalam yung bugasong. Isang maya ni sir na kaya ko mga manlok na namatay na. Isang maying tambalali, ay sa isa ka sakit, isa isa na namatay. Isang maying tambalali sir. Alam mo, ang manok ang daming sakit. Ang manok, ganito yan. 10 days old, gamitan mo ng B1NCD vaccine using killed vaccine. 2 months, gamitin mo rin ng Lasuta NCD vaccine. 3 months old, Lasuta NCD vaccine live pa rin. 4 months old, NCD vaccine killed vaccine. So, killed vaccine, last vaccination kasi 4.5 months old start mag onset na ang liyeng mangitlog na ang manok. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Dr. Dominador G. Cabrera, Assistant City Veterinarian. Talakayang pangsakahan, Tinig ng Bayan.
Unsa ba gyud kining organic? Organic foods o produktong organic? Ang organic foods, mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants. Walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa laktod, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pabo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pabo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or tawa sa 0921-630-637, 0930-9613-244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, naa sa Puro Kauswagan, New Bohol, Kidapawan City. Han, naunsa naman yung panahon ron, uy? Dagan ang nagkalisod tungod sa epektos pandemic. Apil pod kita. Han, ayaw pa stress. Kay mo sa muta o kalisod. Kaya ang stress ra ba, mao ka na ang makapahinay sa ato ang pangdepensa. Diao, gitimplahan tika og Okira Coffee. Uy, salamat han. Wala na tay mahimuhan. Kung dili, pabaskugon nato ang atong kaugalingon. Uban sa pagsalig na mahuman raning tanan. Kalami pa di ay ning Okira Coffee han. Makapabaskug yun di ay. Korean Red Fanex Ginseng ang nagunang sagol sa Okira han. Dunay mangosteen, maong makabaskug. Dali na han, baskug na ko. Kana ba? Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5.21. Oras gatod ganinyo sa Yaki Herbal Product. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa mga detalye sa atong balitang nasunod karong buntaga, nakapati karon sa abot 14,895 ka mga bagong kaso sa COVID-19 ng Department of Health kun DOH. Sa pinakalahing taya sa DOH, niya sirit na sa 1,791,003 ang kinatibukang ihaba sa mga natapdan sa COVID-19 virus din sa nasod Pilipinas. Sa naasoy nga ihaba, 111,720 ang nagpabiling aktibo ng COVID-19 patients o anaa sa 6.2%. 1,648,402 ang ihap usab sa mga naka-recover. Human usab nga mapatig ang duga nga 8,248 ka mga bagong ihap nga mga nangaayo. 258 usab ang mga bagong nga namatay tungod sa COVID-19. Hinungdan nga nasa 30,881 ang kinatibukang ihap sa mga namatay sa COVID-19 dinhi sa nasod Pilipinas. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:22 ang atong oras. Dako karon ang pagtuo sa mga miyembro sa Octa Research Group nga mamahimong maayo ang Paskong naghulata sa mga Filipino. Taliwala sa pagdayong pagsirit sa pandemya sa COVID-19. Matod kang Professor Ranjit Ray, ngako na maabot na ang vaccine goal sa kinatibukang populasyon. O aduna na ay population na protection na bisan dito sa may NCR karong buwan sa Oktubre, posible gayud gini. Dako ang pagtuon ni Ray nga magmalampuson ang gobyerno batok sa Delta variant tungod sa paspas nga pagpabakuna partikular dito sa National Capital Region. Gawas niini, aduna ay duha hangtod tulo ka tuig pa bag-o makabangon ang nasod dala sa epekto sa pandemya. Nagida karon ni Professor Guido David ang malipayong pagtapos sa 2021 tungod nga pwede nang mahitabo sa nasod ang malampuson nga pagpanghatag sa mga vaccine sa lain-laing mga individual sa lain-laing mga rehiyon din sa nasod sa Pilipinas. Gipadayag ni David nga posibleng mutaas pa ang kaso sa COVID-19 sa unang semana sa Setyembre. Apa na ma-enjoy na sa mga Filipino ang pag-us-us nini sa ulahing quarter ning tuig kasamtangan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:23 ang atong oras. Sa laing bahin og dugang tuling sa atong taho karong buntaga, gay question karon sa Commission on Audit ang halos 190 million nga pasweldo sa People's Television and Network on PTV Incorporated alang sa mga regular nga empleyado niini. Lagip na ang mga contractual o contract of service. Sa
report sa 2020 auditor report sa COA. Pagyas ang PTV management nga isumiter ang ilang daily time records. Sana nambigit nga mga empleyado, bisan pa man, nga unod gayud kini sa Government Auditing Code of the Philippines o COA Circular. Sigon sa audit team sa COA, pipila ka tuig na nga wala nagasunod sa angay isumiter ng mga dokumento o mga supporting documents ang PTV, particular ang DTR, alang sa bayad sa ilang mga sweldo sa mga empleyado sa gobyerno o bisan na paman sa asang estado sa gobyerno nga gikinahanglan gayud ang nasampit nga dokumento. Gibutyag usaba sa state auditors nga ang DTRs sa mga contract of service personnel gikan January hangtod June 2020. Gisumitera ni adtong Disyembre 4 gibalik tungod nga wa kini pirma sa mga empleyado o kawalay approval gikan sa ilang mga supervisors. Nanaad usab ang PTV management nga isumiter ang gikinahanglang mga dokumento sa hinanaling panahon. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:25 ang atong oras, mag-donate pa sa Pilipinas ug abot sa 1 million doses sa COVID-19 na vaccine ang Sinopharm. Sa isa ka Facebook post, gibudyag ni Chinese Ambassador to the Philippines Wang Zailan nga ang nasampit nga supply sa bakuna ang gilaumang muabot karong adlaw nga Sabado. Matod kang Wang nga kiginahanglang paspasan pa ang pagpabakuna tungod sa pagsirit sa COVID-19 dinhi sa nasod Pilipinas. August 11 dihang naabot din sa nasod sa Pilipinas ang pinakaunang shipment sa Sinopharm vaccine gikan sa United Arab Emirates. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:26 na ang atong oras. Ulahing tudling sa atong balita nga nasunod karong buntaga. Ginaimbestigahan na karon sa PhilHealth ang gikanayong kaso sa upcasing nga ginahimo sa mga ospital o healthcare providers sa taliwala sa COVID-19 na pandemic. Sigon sa tigpamaba sa nasampit nga ahensya nga si Shirley Domingo, ang buot pasabot sa terminolohiya nga upcasing nga mao ang usa ka naka-confine nga tawo ang nakataga isip COVID-19 case para makakuha sa mas dakong reimbursement gikan sa PhilHealth bisan nga ubog sip onra ang ilang gibatyag samtang naka-confine sa ospital. Ipaniguro usab ni Domingo nga due process ang ilang himuong investigasyon nga pag-sugda na sa ilang legal division tungod sa nasambit nga issue. Sa oras nga mapamatudan ang usa ka ospital ang nalambigit sa upcasing, ikanayon ni Domingo nga posibleng bawian kini o accreditation na gikan sa PhilHealth. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:27 ang atong oras. Nabito nung ana, no? Gi-confine lang tapos na COVID. Tinig ng Bayan. Tinig ng... Diagnostic. Okay, alas 5:27 na ang atong oras. Niingatak na, hatod sa atong panglawas, nasa linya si Tinig Dos sa Lulu Iluspa. Tinig Pangkalusugan. Tinig ng Bayan. Ang Kidiyaki Vitamins nga nagapakusog sa immune system, nagapapaspas sa pagtubo sa mga bata, nagapalami sa ilang pagkatulog o pagkaon. Magdako sila nga utukan kon bright busa gikinahanglan, painumo ninyo sila og Kidiyaki Vitamins kaning inyong mga anak. Malipay gyud ko anang kuan mga higala, mga inahan nga mo text og magpasalamat kay abdik na kayong ilahang anak o dili na sakiton, nagapasalamat gyud ko kaninyo. Kanang mga inahan nga nagapaminaw karon, nga ang ilahang mga anak ginapatumarpirme og Kidiyaki Vitamins. Kay abi ninyo ang Turin nga usa sa sagol sa mga Kidiyaki Vitamins ang nagapromote sa optimal blood flow sa nerves. Aduna kini dako nga trabaho sa physiological. Kasagaran ang taurine makuha pinaagi sa pagkaon og lain-laing karne, dairy products og itlog. Ang amino acid taurine nga naa sa Kidiyaki importante kaayo alang sa mga nagatubo nga mga bata, mga higala. Amin ninyo nagapalig-on usab og bukog sa mga kabataan ang Kidiyaki Vitamins. Usahay tungod sa kakabos, mga higala, dili kaya ihatag ang tanang kinahanglanon sa mga bata. Busa aron masiguro na mahatag
hatag kini sa mga bata. Painumon gayod sila og kidiyaki vitamins. Kay kini mga pagkaon sa matag adlaw mga higala, lisod kaayo ka na. Kay wala pa sa 20% ang makuha nila, edugangan pa kung dili gayod nato kini makumpleto. Busa kung mangita pa man to ang nagkalain-lain mga pagkaon, dili na ta magpalabad pa sa ato ang ulo. Ang ato na lang pangitaon og paliton ang kidiyaki vitamins. Timanan usab nato mga ginikanan nga kung healthy ang atong mga anak, minus gastos og malipayon ang tibuok pamilya, di ba? Kay mga healthy man ta, walay mga nagasakit. Ang turin nga naa sa atong lawas, dali usab gini mawala, hilabi na sa inadlaw-adlaw nga paglihok sa mga kabataan kun sa panahon sa physical activity. Ang turin nga naa sa kidiyaki vitamins, magamit kini sa mga bata aron matabangan na maabsorb ang uban pang mga nutrients sa ilang ginakaon para sa healthy cellular activity. Ang taurin, dunay antioxidant properties, ginaprotektahan niini ang tibuok muscular region sa mata, maong motinaw ang pananaw sa mga bata. Mao nang hinungdan mga inahan, mga mami, nga permi mo ingon sa inyo hanga, mo text mo, mangutana mo, mo share mo sa inyo hang unsay nakahatag nga maayo kaninyo kaning mga produkto sa Yaki. Dinhi sa numero lamang po na 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa. Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan. Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5.30 na sa buntag. Dang salamat dinig do sa Lulu Ilusfa sa atong pagbalik mga balitang probinsyal atong ihatag kaninyo. Nagapangita ka ba og kabayo? Ano na kay kabayo? Pero wala kay tiggalam? Gusto ba ka makakaton mo sa kay og kabayo? Gusto ka bang bansayon ang imong kabayo? O bansay na ang imong kabayo? Pero adunay dili maayong kinaiya na kinahanglan tarungon? Gusto ba nimong suwayan mag-trail ride sakay sa kabayo? Kung oo, ang imong tubag sa bisan-asa nga pangutana, tawagi o pag-text sa 0929-794-1513 o adto sa 3P Farm nga anaa sa New Bohol, likod lamang sa Elay o Yaki Compound. Ang 3P Farm ay tumatanggap na ng enrollees para sa horse riding lesson. Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishbowl, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 0645723738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Alas 5.32 ang atong oras. Sa karon atong dawato na kining signal gikan sa may Mega Market ning Dakbayan sa Gidapawan na nasa linya. Si Tinig 7 Grace Labagnao, Castiliano. Tinig ng pamilihan. Tinig ng bayan. Maing buntag sa karon atong sayron ang presyo sa pipila ka mga isda dinhi sa Gidapawan City Public Market kung asa ang tilapia nasa 130 pesos ang kilo sa gagmay, ang dago nasa 150 pesos ang kilo, ang barilisa nasa 170 pesos ang kilo, ang burot nasa 170 pesos ang kilo,
Ang galunggong nasa 120 pesos ang kilo, ang bangus nasa 180 pesos ang kilo, ang pirit nasa 140 pesos ang kilo, ang budburon nasa 170 pesos ang kilo, ang barilis nasa 450 pesos ang kada kilo niini, ang buntot nasa 250 pesos ang kilo, ang matambaka nasa 200 pesos ang kilo, ang mayamaya nasa 380 pesos ang kilo, ang lapu-lapu nasa 380 hantod 450 pesos ang kilo niini depende sa kadakon, ang pumpano nasa 350 pesos ang kilo, ang walasugi nasa 600 pesos ang kada kilo niini, ang pasayan nasa 360 pesos ang kilo, ang nukos na puti nasa 380 pesos ang kilo, ang hito nasa 200 pesos ang kilo, ang haluan nasa 180 pesos ang kilo. Mao ka na ang presyo sa pipila ka mga isda dinhi sa Gripahan City Public Market. Para sa market report, ako po yung tinig siyate, Grace Labagnaw Castellano. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Daghang salamat ka bang Grace Labagnaw Castellano, gikan din sa may Mega Market ning Dakbayan sa Kinabawan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Karoon na itong pagkakbita ng mga panghitabo sa lain-laing bahin dinhi sa Mindanao. Unang tuding sa itong mga taho, atong nakbitan ang signal gikan na sa may P. Palma dinhi sa probinsya sa Cotabato. Ana sa linya ang atong mabtikong kauban si Tinig On si June Villasoto. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Okay, nawala ang signal. Ato lamang balikan ang signal ni kaubang June Villasoto. Tinig ng kanayunan, tinig. Samtang sa laing bahin, siguna sa mga taga-asgo opisyal sa Department of Health dinhi sa Region 12, nga daghan pang mga deliveries sa temperature-sensitive coronavirus kung COVID-19 vaccine sa musunod ng mga adlaw. Samtang ang mga local government units ang padayon nag-expand karon sa pagpamalit nining ilang mga cold chain facilities. Kanaanggi ka na yun ni Dr. Edward Jean Montanier, ang Immunization Manager sa Department of Health Regional Office 12. Gika na yun ini nga ubay-ubay na nga mga LGUs din sa Region 12 ang nakapalit na nining sub-zero o ultra-low temperatures nga kaya nga maka store nining Moderna o Pfizer BioNTech nga mga vaccines sa mga LGUs gilangkuban sa Dakbayan sa Kinabawan, Cotabato og munisipyo sa Pulumulok sa probinsya sa South Cotabato. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Atong balikan karon ang signal gikan sa P. Palma. Ana sa linya si Tinig On si June Villasoto. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Maraming salamat at magandang umaga. Sunod-sunod na mga drug by bus operation ang naganap kahapon dito sa buong P. Palma area. Dito sa Midsayap, alas 7 pa lamang ng umaga ay natimbog na ang isang payong-payong driver na taga Dulawan matapos itong pumatol sa paglatag ng bypass sa Nia Road sa Barangay Poblasyon 7. Nakilala ang suspect batay sa ulat na tinilabas si Police Lieutenant Colonel Rolly Oranza na isang nagngangalang Arigo Badal Usman, 29 anyos, payong-payong driver at residente ng Barangay Kanguan, Datupiang. Na-recover ang tatlong pakete ng pinaniniwala ang shabu at ang 6,000 pisong halaga ng budol money na ipinatong sa genuine na 1,000 piso. Nasampahan ang suspect ng kasong paglabag sa Section 5 at 11 ng RA 9165. Samantala, alaunan ay nagkasadin ang bayan ng Libungan ng bypass operation kung saan natimbog naman ang isang slaughter boy na nagangalang si Roderick Sulis Saavedra, 26 anyos, binata at taga Purok 3, Barangay Muntay. Nakuhanan din ito ng isang pakete ng shabu at 1,000 bypass money. Sa bayan naman ng Alyosan ay nakuha din ang isang lalaking taga Midsayap, ngunit doon din naglalako ng ipinagbabawal na droga sa Purok. Ito ay naganap sa Purok 1, Barangay Dwaling sa Alyosan kung saan ang suspect ay si Francis John Calambro Tulin alias Yang Yang,
27 anyos, residente ng Puruk Tres Rosas, Barangay Sadaan. Na-recover ang isang pakete ng pinaniniwalaang shabu at ang buy bus money. Sa isa pang balita, dito din kahapon si Governor Katamco sa amin sa T-Palma area. Una nitong i-turn over ang isang covered court sa Barangay Bao sa bayan ng Alamada. At kahapunan ay i-turn over din ito ang road concreting project sa District 5 ng Barangay Sinawingan sa bayan ng Libungan. Nagkaroon din ng distribution ng hybrid rice seeds sa aabot sa 296 na farmers sa pitong mga barangay ng Aliosan at ito ay may libre pang abono na binigay din ng provincial government. Labis na pinagpasalamat itong si Ginoong Eduardo Duterte II, ang presidente ng Upper and Lower San Mateo Farmers Association, ang naturang biyaya mula sa pamahalaan dahil hindi talaga hindi umano nakakalimutan ni Governor Katamco ang kanilang bayan. So yan ang mga latest mula dito sa amin sa T-Palma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto, nagulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang June Villasoto. Gikan din sa may P-Palma din sa probinsya sa Cotabato. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dugang tuling sa atong balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng Kanayunan. Tinig ng Bayan. Nagpatigayo na karon sa intensive surveillance monitoring o contact tracing ang Sultan Kudarat Provincial Epidemiology Surveillance Unit. O Gatakorong City Epidemiology Surveillance Unit kalambigit sa pinakaunang kaso sa COVID-19 Delta variant nga napatig dinhi sa Region 12 kanang gikan nayon ni Arjun Gangoso, ang Health Education and Promotion Officer sa DOH Region 12. Sigon sa nasambit nga opisyal, nagapadayon karon ang ilang ginapatuman nga lakang aron ma-contain o malikayan ang pagkatag niining Delta variant sa lain-laing dapit dinhi sa Region 12. Gihatag agapunto niining ang unang kaso nga napatik nga Delta dinhi sa Region 12. Usa ka 37 anyos nga babaeng pasyente nga asymptomatic ang nagpositibo sa Delta variant. Apan, halos magaduha ka buwan na nga nakagawas gikan sa isolation na facility o human kini nga gikonsiderang recovered o naayo na sa nasampit nga balatian. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Dito sa may probinsya sa Maguindanao, mitahan sa militar ang upat ka mga teroristang sakop sa BIFF. Giila sa mga otoridad ang mga surrendering si alias Ostage, Magdusa, Kano o Gaabo Zubair nga mga tauhan ni Commander Kagi Karyalan sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Miya tahan ang upat ka BIFF nga na sa mga tinunan sa 92nd Infantry Battalion sa Philippine Army dito sa Dato Hofer, Ampatuan, Maguindanao. Dala sa mga rebelde nga na sa ilang pagtahan ang duha ka .30 caliber M1 Garand rifle, usa ka M16 assault rifle, usa ka 5.56 caliber Ultimax light machine gun, uban ang mga bala ug magazine formal kining gidawat sa mga katag-asa na sa militar ug ingon man sa lokal nga kagamhanan. Midawat usab sa cash assistance o livelihood assistance ang upat ka mga BIFF aron na subling makatindog nganha sa bag-ong kinabuhi. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Dito usab sa may probinsya sa South sa Cotabato, nagpadayon karon ang investigasyon sa mga otoridad sa nahitabong riot sa mga construction workers sa ginatindog ng municipal hall dito sa munisipyo sa Lambayong sa Sultan Kudarat nga nagresulta sa pagkamatay sa usa o pagkaangol sa laing usa. Na ilhan ni Police Major Jenamil Gilig Tunyakaw, ang hepe sa Lambayong PNP, ang namatay nga biktima nga mao si Arnolfo Tene. Samtang ang naangol mao si Carlos Migo Palingkog, 51 anyos, pulos mga residente sa Puruk 3 sa Barangay Morales sa Coronadal City. Miya lugwa sa investigasyon sa kapulisan nga samtang nagakaon ang duha ka mga biktima sa mismong bank house sa ginahimong municipal hall sa Puruk Rangay, Barangay Poblasyon Lambayong Sultan Kudarat. Diyang miabot ang mga sospek
nga sila Ganda Mama o Meryaw Mama nga pulos mga construction workers usab sa nasampit nga site. Adunay matod pa initan nga panagatubag o komosyon. Tali sa duha ka mga grupo sa construction workers nga may sangpot nganha sa pagpanunggab ni Ganda Mama sa duha ka mga biktima. Human ang pagpanunggab dayon nga milalin kining si Ganda Mama o mga kauban niini. Paingon sa wa matinong direksyon na gidagan pa sa mga miresponding kapulisan ang duha ka mga biktima sa pinakadaol nga bahay tambalanan apan napatay si Tennis samtang padayon pa karon nga nagpaalin nga nasa iyang samad nga nahi aguman ang kauban ining si Palingkog. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:44 walang tudling sa atong balitang probinsyal karong buntaga. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Duga nga bakuna ang miabot dito sa General Santos City matod pa nga kini nagikan sa DOH Central Vaccine Hub alang sa tanang mga dapit dinhi sa Region 12. Gidangkuman kini sa 500 vials sa Moderna vaccine nga adunay 5,000 doses miabot usab ang gipalit sa pribadong sektor nga 250 vials kon 2,500 doses nga AstraZeneca vaccines ang napulo ka vials sa 1,000 doses sa Moderna ang alang sa Cargill Philippines sa Johnson Office employees samtang ang Department of Health Region 12 ang nag-deliver usab og bakuna alang sa second dose sa mga nagpabakuna nitong buwan sa Hulyo. Mukabal sa 6,488 doses sa Sinovac vaccines ang alang sa South sa Cotabato Integrated Provincial Health Office samtang ang lokal nga gobyerno sa Janssen ang nagpahibalo sa mga nabakunahan sa unang dose sa Sputnik V nga wa pa schedule tungod nga wa pa miabot nga Sputnik V vaccine nganhi sa Region 12. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Ara sa Pilipinas, alas 5:45 na sa buntag. Basig higda pa ka din ha, bango na in taon aron makapanilihig ka sa inyong nataran. Ang oras sa tulganinyo sa Yaki Herbal Products. Sa atong pagbalik, mga balitang lokal o gatong suwayang makontak ang tawag din eh, kining hepe sa Magpeta PNP. Aron mangayo kita kasayuran kalambigit ni ining gi-forward ka na to, no? Nga picture kalambigit sa napara kuno ni sa usa ka checkpoint din sa may Magpet kining illegally cut logs asa nanggikan mangayo kita detalye ini kanahuman lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset, and the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden, City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Panmas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso ang inyong mga baboy, manok o bibe bakaw, kapayo, kanunay, bakana o MMV's Premium aron paspas ang pagkanko maayo ang resulta MMV's Premium maayong magpatubo. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa.
protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig, ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas sa alas 5:48 na sa buntag. Mangayo kita dugang detalye kalambigit nining na para kuno nga usa ka truck, no? Nga karga ang illegally catlag sabot pasabot way dokumento gini makisayod gid kalambigit niini atong siren asa kinigikan ana sa linya ang hepe sa Magpeda Municipal Police Station si Police Major Brian T. Espinosa. Hello sir, maayong buntag, live ta ani sa programang Tinig ng Bayan sa Joy FM Kidapawan. Maayong buntag pod sir, no, og maayong buntag sa taga Pamina nato kini sa programang Tinig ng Bayan. Opo, sir, can you tell us brief details sa unsang paagi ni asa dapita nga checkpoint kung sa checkpoint ni Napara kining illegally cut logs og na-determine na ba ninyo karon asa ni gikan sir? Kaning apprehension no sir, bunga kini sa atoang pagipag-collaborate og pagipag-tambayayong sa ubang ahensya sa atong gobyerno, especially kining sa atoang Menro. No, dili kini effort lang sa PNP, it is a product of collaboration with another agency. So na apprehend kani kaniadtong ano pa Domingo, no? So upon apprehension na mo kining dirgi direktor no? Menro, considering that the Menro mo ni siya ang primary agency ang nag-implement ang atong panahon pa tungod sa kung sa atong tawagon og kining environmental laws, no? So sa pagkakaron under kini sa kustodiya sa Menro under investigation pa nila as to the source, no, kung asa gyud kini kay to ang possible source ani either sa barangay Bangkal kuno or sa barangay Manugo. So naa sa ilang gyud determine karon pinaagi sa ilang mga expert, no, sa kung asa gyud ang source. Sa pagkakaron na ang PNP is nagahulat lamang po sa ang matabang namo sa Menro pahitungod aning follow-up aning So until now, wala pa din na-identify in coordination din na gikan sa Menro, paingon din na sa PNP sir kung kinsay na nag-iya ining mga pinutol nga kahoy o mismo kanang truck nga gisakyan ini? So far sir, wala pa sila gihatag sa mga final, no, na report sa bagay kay ang driver ni ini dili masad mo di mo devolve, no, kung kita kay ang pro owner aning maong sakyanan sa pagkakaroon. But we are trying our best na makipag deal sa Menro, makipag makibalita sa ila ini information siguro na mo ma-receive i-furnish na mo ang sa mga agency mo nato. In terms sa anti-illegal anti-illegal lagi nga campaign usaba sa PNP and Menro sir, kanunay ba ni inyong mga joint efforts sa dinhang bahina sa Maya Magpet kay dugay na kini nga mga mulo bitaw nga gikan na yung paspas ang pagpangupaw og kining kalasangan na dinhang dapita sa Magpet? I don't know kung confirm ni o based sa inyong initial nga mga data nga gikuptan karon nung anak paghihapon ang inyong mga nadawat nga report sir? Siguro maingon na ko na confirm na siya na information na nadyo'y mga information nga nag-report mo tungod anak. Pero ang validation na mo sa bukit, medyo dili na dili pa ingon anak. Confirm tungod kay kung kami lang maglihok, dili sa wala sa may expertise, wala may technical capability na mo determine kung kining kahoya ba kini subject for or dili ba ni siya pwede ma-subject para sa kita yung mga ginatawag mga special permits wherein kining isa ka gitanong nga kaway is pwede putlon na sa dili. Between the two, ang Menro lang ang maka-answer na. Pero confirm na siya, no sir, na na yung mga reports na nadyo yung nagkakanta kong illegal lagi sa mga kabukiran dito sa Magpet, considering na most part po ining barangay sa mga fire plang barangay dito sa Magpet is dasat pa dyan o kahoy, no? In fact, last time na nag-istorya ni Menro, magtawag daw sila o kining mga representative kami from the DNR itself to conduct an ocular inspection siguro sa taas.
siguro with us po siguro. And sa part sa PNP, syempre dili man gyud ninyo main duty sir ano ang mag-roving dito sa kabukiran, mo check dito sa kabarangayan. But of course, ang papel dinhi sa PNP is to augment dinhi sa mga tao sa Mendro ang mo patigayon og either inspection or checkpoints. Kanunay ba ning checkpoints sa dinha pod along mga major roads sa dinha sa Magpet sir together with Mendro? Ang ato ang checkpoint sir no dili siya ingon na istiri sa isa ka lugar kay hebolomanta dili pud siguro sikreto sa ato ang dynamics diri sa ato munisipyo sa Magpet. So dili kita pud pwede na mag-study lang sa isa ka lugar. So based kini kung asa ang information na mag-agi anang isa sa mga kontraband, dili kami magkanta kung study lang sa isa ka lugar for security purposes sa subject. So since sa January sir, base sa mga record karon og sa dato sa dina sa PNP, pila na para ninyo dina sa mga checkpoints nga ginpatigayon sa PNP together sa Mendro sir? Unod kining mga illegally cut logs o way mga dokumentong mga kahoy. With regard sir no sa as to the volume no sir, dili ko makahatag og exact figure sir, pero ubay-ubay na usab base sa mga report na ako anasan na report before mga based on other council meetings na mo. Pero mas, with regard sa details, sir, mas nindot o gang gikan yun sa Mendro. Pero in terms sa na-intercept lang ninyo ng mga delivery, sir, maabot na bag na pulo at rough estimate ni mo gikan January to, ano, sir, karong bulana? Dili, sad, makabot yun na nakakagat. Oo. Kasi itong mo pulo, that's more than twice a month. Okay. So sir, unsay katong mga napara ninyo dinha nga mga truck ni adto katong mga na previous nga mga buwan? Unsa man nakuha gyapon sa mga tagiya na ba gyapon napakita nga mga dokumento or hangtod karon napay naka-impound dinha sa inyohang pasilidad? Sa amo ang facility diri sa PNP no sir, wala man dili man kami ang naga-custody sa kaoy na sa Mendro. Pero nasa din makita dito sa ilang opisina sa ilang accounting area nga naapang yung mga kakay na in-custodian po nila. At least unta pa kusgon kini nga monitoring and partnership usab din sa barangay level sir ano katong mismong barangay officials coordination din sa Mendro together sa PNP and tawag tayo ni kini nga mga dagko nga mga kini nga equipment o kining mga truck nga naga-deliver ini sir sigurado mga nanag-iya ini dagko pong mga individual of course ang hopefully ang PNP and Mendro dili magpanuko sa pagbasang ato ga kaso bisan pag unsay pangan apelyido ining mga tawhana na yes sir sa part sa PNP sir willing me always sir na mo testify o tabang sa investigation sa Mendro sir. Hindi lang kung sir magpanguna sir, no? I don't want to speak to it, to presume kung kinsa man ganyan mga na nag-iani tungod kay kasi maka-doubt pa sa investigation sa tatanin. Yun. At least man lang sa mga napara ninyo in the previous month sa wala may kadtong mga individual nga nakiglalis pa ni action pag-sukol nga na sa mga authorities sa Mendro and PNP atol sa pagpahigayon ninyo checkpoints, sir? Maupod na nga itong ipasalamatan, sir, no, na so far wala man po yung nakabayolente nga ato ang nasugata diri sa ato ang munisipyo. Okay po. I don't know kung ikaw ang tama mo tubag ini sir. Unsay mahitabo nining mga kahoy sir kung galing dili kini i-claim sa mga individual, mga na nag-iya ini? Dili ko sure sir sa process pero kung kini is ma-adjudicate na sa under sa atong rules sa DNR, pwede na kini na i-gamington sa public purposes gihapon sir. Pero one thing is for sure dili na kini pwedeng ma balik dito sa kwan kung asan ni na recover. Lastly sir, lagi pa yung process but again sir I don't know kung yan ay ako ng rules no. Isayin ko na namo dili ni mo i-certain yun. Pero nung ana bagi kadugay makapasang-at og syempre makabalo man mo magpasang-at nagkaso ang Mendro no kay mangayo man nag police blatter sa inyo ha testimony testimonya gikan sa inyo ang mga tauhan pero until na wala pay nasaka nung ana bagi hapon ka
Tawag ta, langan na ba ang term na to ini? Nung ana ba gihap, nung ana ba kataas? Taas na lang. Nung ana ba kataas ang proseso, sir, bago magpasang ang gaso ang ahensya sa Mendro? Usual, ganito pang binabay mga buwan? Naman ko tayo mga paperwork pa no, sir, na kailangan i-complete, mga affidavit, anak, dili sa ta... Dayon. Makaingon nga langan na siguro, but... siguro si Mendro na lang siguro siya na bumukuha siya. Kasi dili na ako na siya kuhan din. So, tawag po ng ilang mga likalihukan. Okay po. So, karon sir, mensahe ni mo, hilabi na nga na sa mga individual karon nga aduna pa ay, aduna ay gaplano, sigurado, aduna na ay nagpahigayon karong mga illegally katlag sina, nga panawagan usaba, nga na sa mga mulupyo din na sa magpet, nga makikooperar nga na sa Mendro and sa PNP. Panawagan po no, sa mga magpet na mungkin sa katong mga individual na inasaksihan nga na yung mga illegal na gibang himo dyan sa ilang lugar mahito. Labi na yun kining pagpamutol sa atong mga kahoy. Pwede ninyo direkta na i-text ang atong hotline. Usap dito sa mga individual na nagahimo nini. Ang hangyo lang no, sa PNP o hangyo po ni sa atong kaubanan sa Mendro na thank you twice ta atong ginahimo tungod kay kini nga mga violation sa environmental laws dili kini agad-agad dayo no nga makita na to ang okay nawala ang signal ni Hepe ato lama okay inyo na nga nakuha ang punto ha adunay paspas karon ang implementation na sa anti-illegal logging dinha sa may area sa Magpeda North sa Cotabato. Tinig ng bayan eh. Hopefully nga ubay-ubay pa ang mapara sa Mendro together sa PNP ha nining kampanya kontra illegal nga pagpamutol og kahoy kay sayang in town kay lami kay musubida din as mga barangays magpet ba perti pang green na baga pa kayo ang kakahoyan and hopefully nga inigbalik na to puno gihapon nagkahoy ug kun makit-an man nato og naa may kahoy nagtindog mga lubi na o kining mga goma bot pasabot humana nagpanas humana nag kining kaingin sa ato mga kaigsunan o di baka ginegosyo nining dagkong mga negosyante. Tinig ng bayan. Imbunto alas 6 na ang atong oras sa wala kita igong oras sa atong pagpanag-uban na karong buntaga. Dang salamat sa inyong pag-uban nga ni sa inyong tulumanon ang tinig ng bayan. Masunod na si kaubang Loy Rosario alang sa dugang mga hisgutanan karong buntaga. O sa kamayang buntag dahil sa atong mga kagilaan din sa may barangay Linaw sa Matalan kay Annabel Co. Maayong buntag and kay Siling Pulinar and kay Eddie Gulmatico sa Matalan National High School sa Barangay Linaw. Dang salamat ha sa inyong pag-uban. Musulod na si Kaubang Loy Rosario. Paminaw ka mo. Dugang pang mga hisgutan ng mga taho ang paghisgutan ngani sa inyong turumanon. Kini si Tinig 43. Atong Kaubang Day, si Kaubang Grace. Kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok. Manamilit ka ninyo mga ingon. Higala, ang nagpakaban ng katawahan mo ay mataog dalunggan sa malambuon ng katilingban. Mayang buntag, kanatong taran. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Nak, naon sa man ang bata? Ganiha ra man na magsigigila. Giguto mungod ni ma, wala mungod ko'y gatas. Anak, di ba giing na nataka pag tumara ng oleferacy? Dugay na ko nag-ingon ni mo nga kanang oleferacy, daghan kaayo ang binipisyo.